Hello guys, among i-picture diri ang kuan lugar sa Barangay Tan-awan, lungsod sa Tubigon, Bohol. Kauban ang ako ang igsuon ug kapitan diri sa barangay katong nagkablo guys. Mao ni diri ang panahon pa kuno ni Marcos sa amahan sa atong presidente karon. Kini mo dikir center sa Barangay Tan-awan, Tubigon, Bohol. Oh, makita niyo, barangay dikir worker. Ya mo ni karsada paangat dito. Angat na dito para sa si Sibyo. Karon guys, ako mong ipakita na mo diri ang kuan guys, sila pong barangay hall. Musod ta. Okay ra kap, musod mi diri, kriyot. Oh, mao ni atong barangay hall sa Tan-awan, Tubigon, Bohol. Na makita na to dire. Oh, sir. Nagsolo ra dud ang atong barangay captain. Nindot kay ilang kuan diri Ang makita. barangay captain. Atong pasigaan kaya makita ang why politika. Mao ni atong barangay captain karon sa Tan-awan, Tubigon, Bohol. Ako ara po ning kaliwa sa akong asawa. Ah, kadogo ra po ni tibil diri dai. Oh, si Kapitan Teodoro Teodoro Olais. Oh, makita jud nimo na siya jud mismo. Kuan jud ni relyoso nga pagkakitan, buutan, matinagdanon, walay kuan sa serbisyo, matinagdanon sa serbisyo. Si Kapitan Teodoro Olais. Maayong hapon dai kap. Oh. Oh. Mo picture ta pod mi sa kuan kaning niyo karaan kayo nga kanang tugas di ba? Kapit lang. Tan-aw ninyo ana pila na ka tuig ng tugas ha? Mga pagkumataw tingali Wa pagkamataw karaan ang daan ng tugas ha. Ito ikuan ito. pwede lang. Oh, nya Okay. mo istorya dito adto sa amo ang mga kining historical nga mga kuan kay pila ni ka tuig nga mga kuan kadikadahan siguro tibok kalibutan wala ko'y nakita nga ni ka dako ka tugas o paabot ta sa atong view Sige. sa ato ang kanang gitawag og tugas man jud ni. Oh. Labaw pa ni centenarian guys. Uban ni ninyo paingon sa tugas guys. Labaw pa ni sa centenarian nga tugas. Sige. Padayon ta sa atong view. O ni siya guys ang tugas na karaan kayo. Na mo hatag og testimonya. In behalf sa ikaw kapitan diri sa Barangay Tan-awan karon nga year 2023 karon new year man oh pwede ba ka ikaw kap makahatag kag testimonya bahin aning kahuya nganong nay-ani ni katakot nga wa gyud ni tamis sa mga tao nga buot putlon Oh. gabson ba or dapat sa balay. Bitaw ngano man jud ni kamita sa uban. Ikaw kap maghahatag jud kag testimonya at palihog kog atubang sa kamera kap karon maka Kaning kahuyad jud sa tingali na ning tubo ni sa wa pa kumataw nga 63 na koron, more than 63 na gyud ning kahuyad siguro. Unya sa panahon sa pagtubuan ni wala man gud siya nga daot kay ang ihabang kanang taliwa na kuan nagabok man ang wa na lang gigamit. Pero napahimoslan lang gyapon ni siya kay gipagamaan man ni namog tree house nga nadaot na itong pagbagyo sa nitang. Si Kagawad Hirigdig siguro ani may naswito aning tugasa. Kagawad? oh Ari sa oh Siya pa ito kagawa direto. si Kagawad Hilig na nakalingkod po siya barangay captain din sa atong barangay Tan-awan. siya may nasundan siya. Pwede ba May nasundan nimo? Pwede po siya i-acknowledge na to nga pwede po siya makahatag og testimonya bahin ani. nga. Pwede ra, Oh, pwede ra. Ah, atong dolon diri. Oo, no. Ay hapon ha. Nag-vlog mi aring kuan ba kay murag karon pamikita ni tugasa gud kapit nagkaraanan ni murag dako na kayo murag karon pamikita ni sukad. Mo ni kahoy nga napabili din nga karaan
Sukat kanya tunga na rin na gihapon na hapit na po ni makuha. Hapit na po ni magabok pero busbot naman ni gabon. Gabok na ng ilawom. Pero aso ni gamit ani no ni pahimos. Unsa man ni nahog ni og sa barangay ni nga kuan. Og i-preserve lang kini siya tungod sa iyang kakaraan. Pilin naman sila siya na. Oh, murag. Kuha na hilabti. Niya. Tay, may hapon dia tay, matay gwapo na imuhang kuan da. Talagsaon po ng imuhang. Ano, pakita na kanya guys, perting lami asiyahag. Songkod nga simbolan og murag hasog porma. Wa sa takakita ni basokad. Ha? Diri ra nagigama. Mayo pa yung pagka formada. Mura pug tinuod. Nya sige, salamat kayo. Ya, salamat kay Kap. Sige, salamat. Balik pa ta dapat ila ini mo testimony. Kami ma-preserve man siguro dun ay kay pan manggod ang Murag aksyonista ang taga barangay ni tanan. Nahog na og historical kay nga kahoy. Oh, okay. Di magkakos og tulo ka tawo. Nawara ko ninyo. Nawara ko ninyo. Pila kay sukod ani sa mga diameter ani patinda kuha. Kita do ninyo. Murag usa ka lamisahan. Dirami-taman guys, salamat sa inyong pagkuyog sa ato ang video. Representing atong kapitan diri sa Barangay Tanawan, lungsod sa Tubigon, Bohol, kung kauban, isuon si Agapito Pitagara. May akong kuyog ron diri og soroy-soroy, laglaag aron ma-picture nato ang mga karaang mga sulondon nga mga kahoy diri sa lugar sa Tubigon.